po kadirahin na. Nang load ko. Nang luod man, kag yung salita ka. Mga ang pununta na tag itulyo ka. Ay, kisam na to kauban. Kita ninyo tanan. Diba? Te, Sir, pag-ilis. kay? Kuyog ta, mato tagabaw. Ano man? Magpatanggal ko sa bandage sa kuwang mata. No, di bandage yung mata. Kung mura nang ka nang naka-contact lens god, nya naka-transparent kung dili nimo makitan. Nya karon na schedule na ko nga tanggalon mo na kuyog ta. Pag human, sir? Pag man mauli gud ta dayon. Ha? Pag-ilis ha. Sir? Sa to. Oh, butang. Pasa si ma'am, sir. Ana? Han? Halak ka. Ayawing nag. Na? Nakusa nga po kadirahan na. Nang load ko. Nang luod man, kag yung salita ka. Na. Alangan be, mga tuman magdabaw na iba. Ay, yung sinanag mga tumigdabaw ni Ate Iba nga magpatanggal na mo og bandage sa akong mata. Akong pinilo. Nya kami ni Troy. Gibungkag na po di ma'am. Saan di gusto nimo? Daghan na madama yung lod-lood niya, uy. Ukuyog mo? O, kuyog mo. Tara, kung saan may problema. Nya pag human ugkuan sa imong mata. Mangulita. Ayaw na lang din namin muban. Asa mo ka? Kung saan man gusto ninyo di ay? Sa man yung utok, wala naman na mao. Mga ang pununta na taglami. Saan mo og labi? Nadaghang mga pagkaon ba nga daghang kapilian. Naon sa magkaigo ra galita magpatanggal og bandage sa akong mata gali no. Gani no, para naman nasa imuha. Nya para sa mua. Ay naon sa man cancer para sa amo ah. Gusto po nun kami nga mukaon ta sa itulyukan. Grabe mga diman. Para mag-celebration na lang po ba? Sa muka ni si Hana oy magingay nga na pa man. Ayun na lang. Kuyo ba? O sige ani na lang. Matanggal ko bandage sa mata. Tapos magkaugma ilaag ta mo magitulyokan ta ninyo. Ay, O sige ano na na, Ring? magkuan lagi ta sunod lag. Kini si ma'am lamig pigtusan. Sa muka oy. Kung ganun maglagot na ni Ron. Gusto niyo ni kagitulyokan. Unya kisam na tong kauban. Kita ninyo tanan. Nakita ko din. Gusto jud ka? Sige, gawas dara pag-ilis. Kay, Mga to tagdabaw. para. Pag human akong tanggal sa bandage, mga on tagitulyokan. Sure? Pagdali na dira na sige. Utago na unsa naman ka na makadama oh. Sumo na mga boss nun, sakay din migsakyanan naron nakabiyahe ni mi padong Davao. Samtang gabiyahe mi, si Troy gakaon-kaon lang hastang cute. Pero sila Ate Iba, mura jud in tawag na nga unsa. Una din namong giadtuan kay Abriza kay magpatanggal kog bandage nga naa sa akong mata. After ana ni biyahe dayon mi para makapangita nagkananan. Basta ang ingon nihan na gusto siya itulyukan. Giingnan ako siya nga pwede man ako ay mong kaunon. Nasuko naman hinuon. Basta ingon na nagali ang aksyon, kulang naglambing. Tanaw na to di ba ka maulian kung dalaon sa Vikings. Puto na to ni mga Asian, Chinese, Japan o sa to te, Korean. Gusto ko mga Korean. Sige na, larga. Sumoto mga boss, sa kadaghang pagkaon, maglibog mi kung unsay kuhaon. Naglagot lang kuha ni Ate Iba kay Pipino naman yung gikuha nga daghan man sa amoa. Dapat sa mga itulyok ka nga imong kuhaon kanang wala pa nimo nakaon para dili ka maignorante ba kung unsay lasa pag abot sa panahon. Shoutout na lang po ko sa isa sa mga chef na nagluto aning mga lamian nga pagkaon. Walay lain kundi si Chef Uncle Ben. Niya na po si Ate Iva nga. Thank you kayo. Anyway, wala dagang storya. Mga una ta. Actually, nindot jud mo experience daring dapita. Kaya aside sa lami ang pagkaon, na-enjoy pod namo ang performance nila. Awa si Troy, hastang lingawa. Pero anyway, before ni mo human nga video, pangutanon sa nato kung satisfied pod ba si Hana. Okay, satisfied man di ay, di sulbad ang problema.